ready tong kamera. Sige, ready ka na. Oh. Ready na ba pa? Oh, ready? Pedro! Waka waka. Ay, man ni bata as Pedro. Ready na Ah, ba? buluyakon kayo. Toy kalabaw wala pa silungi. Toy kading wala ato dito. Karon mauli rin Pedro ka. Hila kay Pedro bata karon. Oh. Mao, sa man imong sige sulti-sulti dia? Nga Wala naman ko kanahin kagikan. ang isulti. Nga kagikan. Dito ko sa kuan may ripa dito sa may hinupayan. Ah, buluyakon ka kaayo. Sayo kinay karabaw rin pa silungi. Toy kading ani miluwig. Ay, manis ba pala ay? Ay sa napil ko na bitaw. Sa papagluwig. Ay, kung inaling mo na, ako! Ay lakwan. No, si Tandaro itong sa kadlaw, pero ako niyo pa ka na. Ah, bahala na ka. Kay sige kang naga konkuan. Sige kang naga. Gusto ka? Maka! Ano ko na batasan? Sige, managaw ko biya ta mo. Ayaw pag-ingon na ha? Isa ka na ko, di ka na ko pasalon. Wako ni mo pa eskwela ha? Nagininin ang edad ako, kunin mo eskwela. Nangiyang kunin mo sa unan mo eskwela ko, pero wako ni mo eskwela. Ay, sabi ka magawa. Wag ka Inati ka nga mo eskwela ko, bisag bugo ko. Inati ka, ma, mo eskwela ko, bisag bugo ko, karo ka lang pusko sa kong eskwela. Usay di batay mo karon. Imo kong ibasot lahat. Usay na ita mo nakakaroon, sige mo nagbilad, doy sige kong minom. Ayaw ko ginana. Dahil mga tao nakikita ka na ko. Basta yung perita ka na kung ikaw pinahan.